Good day everyone, I am Emilio Montejo Jr. and my topic is all about conceptual framework of mathematics education in the Philippines. What are the important skills that the students need to learn in mathematics? Mathematics is one subject that pervades life at any age and in any circumstance. Thus, its value goes beyond the classroom and the school. Mathematics as a school subject, therefore, must be learned comprehensively and with much depth. So, as a teacher, kinahanglan nato nga mapasabot sa itong mga estudyante kung unsa gyud ka importante ang mathematics. Dili lang kay makaingon ta nga magamit lang ni siya sa eskwelahan, kundi magamit nato ni siya sa pang-adlaw-adlaw nga panginabuhi. Kaya ingon galing niya, it pervades life means masugatan din siya at any age, no? Gikan sa pagkabata hangtod sa pagdako nila nagi niya ang mathematics. So here are the twin goals of mathematics education in the K-12. First, we have the critical thinking and problem solving. According to Scriven and Paul, critical thinking is an intellectually disciplined process of actively and skillfully conceptualizing, applying, analyzing, synthesizing, and or evaluating information gathered from or generated by observation, experience, reflection, reasoning, or communication as guide to belief and action. So isa ni siya nga goal sa K-12 education nga makatunan sa mga bata on how to think critically, no, nga dili lang kay mura sila og robot nga ato ang kanang kung unsa ray atong ihatag mura po ilahang mura po dapat nila nga makuha kun dili tanan nga mga mahitabo sa ilang kinabuhi dapat nagi ni siya, no, dapat critical thinker gid sila ng mga bata. Next is the problem solving. According to Polya, it's finding a way around a difficulty, around an obstacle, and finding a solution to a problem that is unknown. So mo ni siya isa sa goals sa K-12 kundi ang problem solving, no, nga pagpangita o paagi sa mga kanang maglisod-lisod mo ginigingon sa mga kanang mathematics teachers nga nindot daw maglisod-lisod. Labi na sa math, daghan kay mga isolve nga mga problems. Kay diri nato ikuha nato mga bata kung unsaon pag-solve sa mga problems, no? Kay mo man gini siya sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi na gini siya mga problema. So gikan pa lang diri sa eskwelahan, no, sa math pa lang ang mga problems ma-solve sa mga bata, no, makaya nila nga pag-solve. Unsa na lang ka sa gawas pod ng mga problema, ma-solve po ni sa mga bata. So, we are teaching them how to be a problem solver. These two goals are to be achieved with an organized and rigorous curriculum content, a well-defined set of high-level skills and processes, desirable values and attitude, and appropriate tools taking into account the different contexts of Filipino learners. Here are the content areas in the curriculum. So, mao ni siya ang mga subjects nga nasa mathematics from grade 1 to grade 10. Na ng numbers and number sense. Second is the measurement. Third, geometry. Fourth, patterns in algebra and probability and statistics. So, kuan man siya maganamanam ni siya og kalisod from grade 1 to grade 10. And here are the skills and processes to be developed. We have the knowing and understanding, estimating, computing and solving, visualizing and modeling, representing and communicating, conjecturing, reasoning, proving and decision making, and lastly, applying and connecting. So, muna siya mga skills nga dapat makatunan sa mga bata. No?
So nana ni siya tanan diri here are the values and attitudes nga dapat makunan sa mga bata sa mathematics nga curriculum. We have first the accuracy. Meaning tag-accuracy kung unsa kanang pag-perform or pagbuhat sa katrabaho nga dapat walay sayop, no? Dapat walay mistakes. Pero dili mi ginato siya mabuhaton kay dili mi ta perfect. At least dili siya ingon nga daghang isag sayop. Nalay sayop pero ginagmay lang siya, minimal lang. Next is the creativity. So kung ano tong mga bata nga maguna-una sila og kanang mga bago nga mga ideas, no? Dili lang kay kung unsa ra tong ihatag sila ihungit mao ra pud ang ilahang buhaton, kun dili mo kuan sila nga mas creative sila nga mga bata. Next is objectivity. Objectivity pasabot kanang mo kuan sila og mga facts nga dawato nila mga information, dawato nila ang mga kamatuoran nga wala sila kanang gikuanan sa ilang feelings, wala sila gibutan. Kay we are teaching them to be a good students, especially kung mahimo silang researcher sunod nga kintahay mag-gather sila og mga information unya pagawas sa or pag-analyze nila sa data kanang ang ligawas is dili mao ang ilahang gusto nga mo gawas sa data. Then kung ilahang kuan nga muragbutan sila sa ilahang feelings, mao na ang may tabuan na niya na day mga bias, no? So mao na siya nga dapat objective. Next is perseverance. Kung hintag perseverance, dapat tudluan nato sila kung unsaon pag persevere sa tanan nila mga kanang panggibuhaton, no? Nga kanang dili sila dali mo surrender. Labi na sa pag-solve og problems. Kay mo ginakaan sa mga bata nga lisod gyud daw ang mathematics. So dili siya lisod kung mag-persevere lang gyud ang mga bata, no? Nagi perseverance. Next is productivity. So nagtudlo ta sa ilaha para mahimo silang productive gyud mga individuals, no? Nga mahimo silang assets sa community or sa atong country. Next is the tools in teaching mathematics. So here are the 5 tools in teaching mathematics. First is the manipulative objects. Mga objects na ginagamit nato para mas mapadali or para mas mapasayo ng ato ang lessons. Example na niya is tangrams, no? Katong mga ginagamit nato ng mga objects para mas mapadali mailang kuan pagkat-on. Second is the measuring devices, mga rulers, protractors, no, meter sticks para nga pag-measure. Third, calculators and computers. Ginagamit ni siya sa pagtudlo gyapon sa mathematics. Okay. Kanang ang calculators gamit gyapon siya dili lang kay kanang itudlo sila nga para mabulok kundi kanang para di po sila matagaw og calculators kay magamit gyapon ni siya pag abot sa pwede gyapon sa let, no, sa exam. Magamit gyapon sa calculators. And fourth, smartphones and tablet PCs. Gamitin siya or nani siya ng mga objects, nani siya ng mga tools sa mga dagko nga mga eskwelahan. Sa amua nalay duha ka tablet PCs, no? Nga at least dili matagaw ang mga bata. Gamit gyapon nila sa ilahang pagkaton sa mathematics. And lastly, the internet nga wala gid diri sa amua, lisod kaayo. No? Nga kuan wala gid ka signal pero kung naa lang ang internet dali gid siya pagkaton sa mga bata. Kay pwede ra i-research, no? Pwede ra gid siya kana kung sa may mga techniques, no, sa mathematics, mga strategies, no, magamit sa mga teachers, magamit po sa students. Next. So we define context as a local situation or set of conditions of Filipino learners that may influence their study and use of mathematics to develop critical thinking and problem solving. So when we say context, it refers to beliefs, environment, language, and culture that
that include traditions and practices as well as the learner's prior knowledge and experiences. So mo ni siya ang nagpalibot sa bata, no? Kung unsay naa sa environment niya, iyahang mga tinuhan, unsang iyang language, no? Kung unsang ginaa sa palibot sa bata, mo na karon nga ang mga materials na ginagamit, ang instructional materials na ginagamit sa mga teachers, dapat contextualize siya na dapat siya makita sa community para dali ra masabtan sa mga bata, no, for better understanding kay di sila makasabot kung yung kag example kag mga train, airplane, unsa pa nang kuan kay wala man lang nakita sa ilang environment. So may example ka dapat nga naara gyud sa environment, nara sa community. Next. So, mao ni siya ang conceptual framework of mathematics education in the Philippines na napasulod na diri tanan kani nga logo. Ang tanan nga kuan sa mathematics na din nagpatunga ang critical thinking and problem solving and nagpalibot sa iya ang mga kinahanglan para mahitabo na siyang kaning critical thinking and problem solving. So, the teaching principles in mathematics na ay 9 teaching principles in mathematics. The principle 1, while the ability to explain and solve our problems is evidence in good understanding of mathematical ideas, teaching mathematics requires more than this. So, dili lang daw sa kanang ability to explain and to solve problems, kundi kanang more than pagidaan ang mathematics. Daghan pa yung mga mahitabuan na nga kung sa pa'y ma-develop sa bata, pinaagi sa mathematics. Principle number 2. Mathematics must be real to students and therefore, mathematics teachers should be mindful of students' context when teaching mathematics. So, mga taong ngayon na dapat ang mga example is contextualized, must be real, no? Kung sa'y kanag yung makita gid sa mga bata. Kung naka-example, mingkag bato, dapat na kay bato. Para makabalo mga bata nga, mao din na siya bato. Dili kay mag-imagine sila, lahi na nila ma-imagine. Mo na nga isang makalaay sa mga bata kanang di nila makita ang object. Principle number 3, mathematics is best learned when students are actively engaged. So dapat ang mga bata engaged sila sa mga activities, no? Kinahanglan nga dili lang ka puro theories, dili lang ka puro kanang imo lang silang pa-imagine nun, kundi dapat sila mismo bubuhat sa mga kanang activities. Kay for example, kami yung magpa-basketball ka, dili pwede nga ang coach na magsige dribble, kundi kinahanglan pud nga ang iyahang mga players mao gyud mag-dribble, mas daghan ang dribble nila, daghan ang ilang shootings or ban pa para sila gyud mas makabalo. Kay pag abot sa dula, dili man ang coach ang modula, no? Kinahanglan nga ang mga estudyante gyud ang atoang pakuanon sa mga activities na naging sila engagement. Principle number 4, mathematics can never be learned in an instant but rather requires a lot of work and right attitude. Tama. Kay dili siya dali makatunan. O kinahanglan nato ni siya o kanang tiyaga, no? Tiyaga niya. Yes, right attitude. Kanang katong ginag nga perseverance kinahanglan nga nagi kuano. Digin mo surrender kay wala gingon nga bright dayon sa math. Next. Principle number 5, all students regardless of gender, culture, economic status, religion, and educational background have the right and be taught good and correct mathematics. So, no, bisang pagunsa ang mga bata, sa kinsa pa na siya, kinahanglan nga matudluan ginato siya na sila right nga matudluan ug tama nga kuan sa mathematics, no? Isa na sa ilang right sa mga bata. Next. Principle number 6, assessment must be an integral part of the mathematics instruction. Isa gini siya nga nagi dapat ang assessment. Halos siya tanan nga mga subjects, no, nga kanang nagi assessment sa mathematics para mabaluan nato kung naba sila improvement sa mga bata. Basin og kuan lang, wala ta kabalo kung naba sila nakatunan. Principle number 7, mathematics as a field continues to develop and evolve. Therefore, the teaching, if it must, keep up with development in the field. Principle number 8,
Technology plays an important role in the teaching and learning of mathematics. Mathematics teachers must learn to use and manage technologically tools and resources well. So mao po ni siya, isa gid nga pinaka-importante sa mga technology ni gid karon. Kaya mga bata, gusto na sila og kanang mga high-tech na mga kuan pagtudlo. So laayon na sila og kanang mga kuan lang sa simple lang, kinahanglan magamit na sa technology kay mas dali gid siya masabtan pag technology ang gamit. Principle number 9, mathematics teachers must never stop learning. So, mo ni siya ang gibuhat na mo karon mga teachers. Kanang must never stop learning. Nagkat-on yapon mi para sa mga bata, no? Para sa mo ang development po as teachers. So, manata sa teaching principles in mathematics, we'll proceed to learning principles in mathematics. Principle number 1 of learning in mathematics, being mathematically competent means more than having the ability to compute and perform algorithm and mathematical procedures. Principle number 2, the physical and social dimension of the mathematical environment contribute to one's success in learning mathematics. Mga gayon na nga, grabe gid og kanang kalambigitan ang environment ang nagpalibot sa bata, no? In learning mathematics. Principle number 3, mathematics is best learned when students are actively engaged. So, ibalik ni kagay na. Dapat kuan gid sila, engaged gid sila sa mga activities. Principle number 4, a deep understanding of mathematics requires a variety of tools for learning. Naging siya mga tools dapat para mas mapadali gid ang learning sa mga bata. Principle number 5, assessment in mathematics must be valued for the sake of knowing what and how students learn or fail to learn in mathematics. Nagid ang assessment para mabalaw nato kung asa sila naglisod, tama ba ang ilang nasabtan, nabatay angay nga idugam, or base na sila nasabtan nga wala nato nasabtan. Principle number 6, students' attitudes and beliefs about mathematics affect their learning. Tinuod, kung unsay na kung nila nabaluan nila ang mathematics lisod, maging na sila lisod, maglisod gyud na sila basta ang ilang ginawa na palandaan is lisod gyud ang mathematics. Pero kung kita palandaan sa teachers, tanawon pa lang nga dili ta hadlok, no? Dili ta hadlok tan-awon, di na sila mahadlok sa mathematics, masabay-sabay ra na, no? Mao na siya ang kuan. Kamatuoran gid na siya. Principle number 7, mathematics learning needs the support of both parents and other community groups. So nagay mga linkages, no, nga dapat mo-appeal gid ang parents, nagay suporta sa parents o sa community. Kay bisan sa ano tudlo kung wala gid na sila, wala nang parents ug ang community, lisod gid gayo. Lisod gayo ang learning sa mga bata. The framework is supported by the following underlying learning principles and theories. First, we have the experiential and situated learning. Second, reflective learning. Third, constructivism. Fourth, cooperative learning. And fifth, discovery and inquiry-based learning. So first, we have the experiential learning. Experiential learning, as advocated by David Coe, is learning that occurs by making sense of their everyday experiences. Experiential learning theory defines learning as the process whereby knowledge is created through the transformation of experience. So, kinahanglan yun nga, yung experiential sa word na niya daan, mas kuha ng learning sa mga bata, nato, no? Kung ma-experience nila ang ilahang makatunan, no? Kinahanglan ma-experience nila sa pangadlaw-adlaw nga panginabuhi. Experiential learning is a knowledge results from the combination of grasping and transforming experience. So, sa ilang sa experience pa lang daan na sila ay makatunan. So, mo na nga experience nila mo itong gamiton sa atong pagtudlo, no? Kinahanglan nga atong mga examples na experience nila para mas nang ato siyang ikuan ba og butangan na siya connection sa ilang experience kung atong itudlo sa ila para mas nagi-value sa ilahang ang mga understanding, no?
Next is the situated learning, theorized by Leib and Wenger. It is learning in the same context in which concepts and theories are applied. So kung unsa ang kanang nailahan na pong mura gyud na experience no unsang ilang sitwasyon karon. No, ang atong mga examples is dapat kung unsang nasa ilang sitwasyon para mas dali nila masabtan. Situated learning. So example of experiential learning and situated learning. So pwede ask students to record the time it takes to travel from home to school in minutes for 1 week. So samtang magbakta sila padulong sa eskwelahan, ilang i-record ang time kung sa kalayo ng ilang gikan sa balay padung sa eskwelahan. No? So kana sa palandaan, di na sila kinahanglan mo palayo, kundi pagpadulong pa lang nila daan na sila ano ilang experiences. Next is tabulate the results. Ask students to make interpretation. Which days took the longest time? Why is this so? So kanina mga pangutana, makuha nila na sila yung learning no? Kay dali sila maka-learn tungod kay mo man po ilang na-experience kada adlaw. Kabalo sila kung unsay nganong nadugay sila, din unsang mga adlaw. Which days took the shortest time? Why is this so? Next. Another example, we'll let them open Google Maps and see how many kilometers is the distance from your house to school. So kanisa applicable sa mga atong nalagi internet. What is the average time required to get to school? Then how many minutes per kilometer does it take you to travel? So kanina lang yung mga example no. Ginagmay lang sa ilang mga experience, ilang sitwasyon labi na kung magbakta sila. Kanisa nga example or kanisa nga ilang situation nila, maka-learn na din sila og mathematics. Okay, mayon sila nga makakuha sila unsa ng minutes, unsa ng kilometers, unsa din nakataso ng kilometers. Pila din kilometers gikan sa eskwelahan padong sa ilang balay or silang balay padong sa eskwelahan. So nana sila makatunan. Next is reflective learning. Reflective learning refers to learning that is facilitated by reflective thinking. It is not enough that learners encounter real-life situations. Dapat na deeper learning occurs when learners are able to think about experiences and process this, allowing them the opportunity to make sense and meaning of their experiences. So dapat reflective learning. Ilahang murag kanang naipaghinuklog ba no sa ilahang mga nakatunan. Dili lang kay nga nakatun ko nga inanang kalayo nya unsa man di ay. So dapat mabaluan nila kung unsa giday tumong sa imong angkan nga nagpa-record nimo sila sa time gikan sa ilang balay padong sa eskwelahan. Dapat na sila unsa day kuan nato, unsa man day naa. Pwede na to nimo sa example sa kanang sa mga nasa sa distance no kanang kilometers. Example din mo na siya. So mas madumduman sa mga bata na mas mutatakin sila kung nahuna. Especially kung na-experience gito nila ng mga butang. So, example sa reflective learning. So, get the square meter of your land area. So, magsukod-sukod sila. How much does your land cost? Get the square meter of other land areas. And how much do they cost? Get the square meter of residential lands in the city. So, magsukod-sukod. So, nagit sila mura sila na-experience nila na siya ng mga example. Then how much do they cost? Compare the cost of equal land areas in the city and in the province. Is there a difference? Why is this so? So kana siya mga pangutana, mo na makakuan sila nga makahinuklog sila ngano di inana mas mahal man gyud ang mga nasa city, mas barato ang diri nga parehara man sila sukod. So naay mga panghinuklog na sila masabtan. So pwede nga makahatag sa idea sa mga bata nga pwede sila puhon mahimong engineer, no? Nga makuan sa mga bata nga sayo na lagi ni para sa kuha, mas ganahan lagi ko ani. So na sila hindaan kung unsa mahimo sila nga productive nga individual. So what do you need to do if you want to live in the city? So muna siya mga pangutana nga makapakuan sila nga
kuan sila nga may kanang mag-reflective thinking. Next is constructivism. The theory that argues that knowledge is constructed when the learner is able to draw ideas from his own experiences and connects them to new ideas that are encountered. So, wala ito kay na constructivism, makakuan sila og bago nga learning, pinaagi sa ilahang prior knowledge, prior learning, i-connect nila sa mga bagong idea nga imong ipanghatag sa ilaha. So, dapat na siya connection para dili masayang ilang mga niagi nga mga nakatunan. Sa imo na pong bagong nga ikatunan, mura siya kanang sumpay-sumpay ra siya. The example niya, which model of cell phone do you have? What do you think is the best cell phone model? So, ilang prior knowledge, para sa ilaha ang pinakanindot Samsung. List down different cell phone models and count the number of people in your community who has it. Make a bar graph for each model of cell phone. So, bar graph, mathematics, ang sulod na dahil ng mathematics. Which one is the most in demand? So, dito pala makakuan sila nga, makuha na nila no, nga imong tudlo sa ila sa statistics, ma-apply na nila diri sa imong kanang mga activities sa ilaha. Next is the cooperative learning. Puts premium on active learning, achieved by working with fellow learners as they all engage in shared tasks. So cooperative, kuan sila no, murag group siya nga learning. So nindot po ni siya parang kanang mag-share na sila ng mga ideas no with their kanang classmates. Kay mas nindot siya na yung mga bata nga dili sila makakat-on kung sila lang. Na yung mga bata nga gusto sila nga kanang murag lingaw-lingaw ra bitaw nila ang ilang pagkat-on. Mao na siya nga nindot po siya nga kanang sila no, maggrupo-grupo sila, igrupo-grupo nimo sila. For example, students form 3 groups and are assigned to measure the floor area of the classroom. So, murag dula na ipagi na nimong dula yung mga activities nga grupo-grupo siya. One group will use a 1-inch paper clip. One group will use an 8 inches pencil. And one group will use a 15 inches long stick. Which group do you think will measure the floor area the fastest? And why? So, ano siya no, mga kanang mga pangutanan nimo sa ilaha nga makuan gid nila, maka-realize sila or makabuhat sila og mga kanang conclusions no, pinaagi sa imong mga activities. Next, discovery and inquiry-based learning. Support the idea that students learn when they make use of personal experiences to discover facts, relationship, and concepts. So, kani pa lang daano, discovery, inquiry. So, kanang mga, more on asking, no? Kanang mangutanan ng mga bata, dili lang sa eskwelahan, dili lang sa teachers ang pangutanan, kundi sa katong mga experts, pwede nga sa ilang parents, pwede sa mga, kung sa mga professionals nga naa sa community, then dito sila makadiscover og mga bagong learnings na pwede nila i-share sa tibuok klase. Example, students will ask their parents at home the different tools they use to measure length of objects. So, mato kayo na, magsukod-sukod. So, dito sila makakatong silang parents, mangutan naman sila. The students will bring this material and demonstrate to their classmates how the tools are used. So, mura sila mahimong teachers nga magdemo-demo, magtudlo sa mga iyang classmates. So, nindot po ni siya nga paagi tungod kay kung unsang ilang na-discover, kung sa ilahang na kanang napangutana, pwede nga kung pag-share nila sa ilang mga classmates, mas mutatakod sila una-una ang ilang mga gipangtudlo. Okay, mabalik-balik man niya. Balik-balik, sige niya matudlo sa mga estudyante, iyang mga classmates. Kadugay balik-balik, mas madumduman gid niya ang iyahang nakatunan. That's all. Thank you for listening. Keep safe and God bless us all.